Handumana so sa kaaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking pigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sinungaling ka pala. Malay, di totoo. Handumana so sa kaaw. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Vicky. Oh, Joel. Manay tinuod, Vic. Nakagusto ko nimo. Ma-chance ka ko. Makalitan man sa tanim mo, eh. Pwede katagan sa kunimog time sa pagunahon na. Okay ra, Vic. Huwag mo sa kumagtali. Andam kong magpaabot. Hangtod pa nung sa kamaluoy na ako. Ha? Nanguyab ka, Vicky? Oo, ba dyan? Ganun, day? Hakay. Naunmahanon ko ni mula. Ha? Kung sa'yo naunhan ko. Oh, ikaw may. Ang tirood. Nagplano ko nga manguyab ni Vicky. Oh, unsa? Atlas lang ko kay manguyab rin ka niya. Salamat, bay. Vic, taw-taw damagid ko nga nanguyab ni mo. Papuit ka maluoy na ko. Bitawel. Nagkita na ako nga seryoso kasi mong tinguha din ako. Mao nga, ako na kang gisugot, well. Oh, tinuod, Vic. Uyab na ta. O, lagi. Uyab na ta. Salamat kayo, Vicky. Oh, may noon kay sugot ka, Vicky. Di pa sabi daw kay ko, bay. Kay gisugot na gid ko niya. Congrats, bay. Salamat, bay John. Pangga, huwag kayo lakaw ron. Mga lahat, ha? Unsa tayo mong gitawag na ako? Hmm? Pangga? Ah, oo. Manay ganahan ako nga atong token na eh. Pangga. Okay na ka nga, manay atong call sign. Okay naman. Kana na lang atong call sign. Pangga. I love you, Pangga. I love you too, Pangga. Oo niya, saman, malaag na. Sige. Pangga. Nga nagutin taong nanood man ta din eh. Abi ba na ko manglaag ta? Kapoy mga Pangga eh. Huway sa tanga. Sige, pahuway lang sa diha. Unya na lang tamo sorry kon makapahuway ka na. Kita lang magduhang mamahumay ko. Dali, babe. Uy! Ikaw ba mamira mang ka, uy? Pari ko, dali ko. Happy? Ikaw ba karagit kay ka, uy? Ganun man. Mayo kay kang mga atik, uy. Paingon-ingon tayo nga mga laag. Unya dito, na dito yung plano. Ganun ko di ay. Uy, ito to. Mao gani, nga nisugot na lang sa ko si mong gusto. I love you, Pangga. I love you to, Pangga. Recorded by X Thunder Gaming. Bewel. Akong tanaw yun ni Vicky ba? Malipayon magay mo. O bay kay, magkasinabot mag-ibig tanang butang. Ano yung nindot? Nya, usaban yung kasal sa uminyo. Nga, puno sa mong plano, ba Kung magminyo lang yung bay, kuha akong abay yung kasal, ha? Oo ba? Ay, gila ay naman ko sa akong kinabuhi ay. Unsa man ka, Joel? Naginuktok ka man, di ha? Ma. Una-una lang ko ba? Kataas naman akong edad niya. Wa pa mong ko'y pamilya. Oh, pagminyo na. Naa naman ka kay uyab. Ha? Magtipon? O ba nga? Gusto na ko nga magtipon ng una ta.
Dili day ka ganahan nga magpakasal na ko, Pangga. Oh, ganoon. Uy. Naman kayo eh. Pero, pamut ko yung tinikong. Maong magtipo lang na ta, ha? Sige. Unya, asa man ta puyo, Pangga? Mangita na taga itong kapuyan. O, saman pang nga, okay ra ka ini nga itong ipuyan? Okay ra, Pangga, oy. Bahala, og dili sinindot ko, basta kauban lang di ka. Salamat pang nga. I love you. I love you too, Pangga. Bay, may kiniya ka. Nga naman, bay. Ngita to si ma'am ni mo. Ha? Nga naman? Ako may bawi. Patuwa lang. Ma'am. Di patawag man kuno ko mo, ma'am. Di patawag ti ka kay may importante kong tuyo nimo. Oh, unsa man na, ma'am? Kuwang tao sa pikas nato nga branch sa Butuan, maong ikaw ang ako ipada dito. Ha? Malayo di ka na ko, Pangga. Huwag tayo mahimo ini pang nga. Trabaho mo na nga kumatuan. Unya, kano sa ka magikan, Pangga? Sa labing daling panahon. Ay, kamingaw ba din eh. Sa mga ba, Joel? Nuknuk man ka? Bay, ilaay mood ko din eh, bay. Imingaw mo sa kong pinanggaw eh. Tunaanan sa ko sa una, bay. Happy ka na gabi, manawag ko sa kong asawa. Pero, dugay, ana naman ka. Kumusta naman ka, Pangga? Gimingaw ka ayo ni mo, Pangga. Parihas kita. Mingaw sa kikunin mo. Kano sa mga muli diri? Sige lang. Mutong nga lang niya akong kalit, ha? Pero, di ba karon? Bago pa mo ko dari. Sige, Pangga. Amping permedia, ha? O, Pangga. O, ikaw sa daha, pag-amping diha. Dili pa ka mo paulit diri? Di pagid Pangga kay ni pauli ang akong kauban sa ila. Unya, kano sa mga muli diri? Basig sa sunod buwan patingali. Sige, Pangga. Ano sa Miss Vicky? Hindi man mo reply sa akong message. Tawag doon sa... Sige lang bagting. Ano sa ka na siya? Mupauli ka sa inyo? Oo, bay. Ako sa tong uli-una kong pinangga dito eh. Ikaw lang si bahala din ha? May problema, bay. Basta, balik bay dayon, ha? Oo, bay. Gang! Pangga! Abli ini bultahan! Pangga! Joel, Oh, si Vicky ba ang imong gipangita? oo, nan. Nakakita ka kung hain siya, no? Wa naman siya diha magpuyo sa inyo dong. Ha? Naibaw ba ka kung hain siya mapuyo, no? Nag-ipo naman silang June. Unsa? Unsa rin inyong gibuhat na ko, Jun? Vicky? Well, pasaylo ako. Siluwa lang mi, bay. Maudi nga, di ka na mutubag sa kong mga message mo. Kinagtipo na di mo sagpahay mo duha. Well, imo ning sa. Kay kung nagpakabana ka pa nako, kunia ka pa uban ako, dili unta ko matintal ni June. Mabawa na katarungan na, uy, Vicky. Huwag ikaw sabay. Naibaw ba nung taka? Nga nagtipo namin ni Vicky. Anong imo pa ba siyang kitintal, ha? Sorry kay bay. Lugay na konsulti ni mo nga nagagusto ko ni Vicky. Ugaling lang kay naunhan ko ni mo. Hangtod nga nalayo ka niya o nagkasilabot eh. Mga salbahis mo. Pasayloan na lang, Miguel. Ingot-ingot ka pag mahal ko rin mo. Pero di ka na kasaligan. Bakakon ka! Mura ko gidatugan sa kalibutan sa akong nasayran
may lain ng kaipon si Vicky. Ako na lang silang ipasagdan. Kinaibaw mo ko nga nawa na ang gugma ni Vicky dali na ako. Din inalang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga ikalang kaagi ni Joel nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit ka nagkanuhan. Sinungaling ka pala. Sinungaling Handumanan sa kaawit. Maayog adlaw kaniyong tanan nga mga soking tigpaminaw niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mara. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinatapos ko na. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Konsolasyon, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Mara. Recorded by X Thunder Gaming. Si Ruel! Ngano ko eh? Gikilig magkag maayo diha. Nanguyab siya na ako! Nganya, gisugot ni mo. Oo, syempre! Wow, congrats, Day! Nakauyab na gid mo sa dugay na kayo ni mong crush! First anniversary ron namo ni Ruel. Maadto ko sa mall. Maadto ko dito man sa akong duty. Anya, ako siya palitan og gift. Pasensya na ka. Pinihirati ka na das park ng anniversary na to. Tayo pa mong sweldo good. Pikong sweldo pa unta. Dadon ko na ka sa restaurant. Ay, okay rin ako, love. Uy, gisagasa pa ta. Ang importante nga, nag-uban ta. To, edi ay. Na ako'y gift para nimo. Oh, ha? Dala, oh. Ay, ang saan ni? Tanawa. Sige. Oh, relo? Yes, love. Diba, ganahan maka ng relo, ha? Pero mahal man ni, love. Okay ra. Ingon anak ni kakamahal. Salamat la pa. Pero wala ko'y gift para nimo kay lagi. Shh! Nakasabot ko. Okay? Sige na. Pangaon na ta. Hain naman itong baon na to. Dukaan na eh. Hala. Pagito na sa dispapan ako. Saan na yung ulasa? Oh, alas 10 na di ay. Hello, pa. Nak, wa lagi ka mauli. Di overtime sad ka? Oo, pa. Uy, ayaw pala big trabaho, uy. Wa pa man kay buhi. Naamag ko'y gitiguman pa. Gusto ko makatutang ako lang. Awa lang ba? Masig maningil na niya simbako niya mong lawas. Mabala ka punta nimo. Pa. Love, hain ka. Ngayon sabay, day off man ako ron. Oh, nga naman ang imong naong. Nalagi kay bunog. Kuan, nagkasumbag ka dali sa office. Ikontrahan mo. Nya, gidaot ko. Aw, nagagobot ko din noon mi. Unsa? Ang kalap, itang-tang. Recorded by X Thunder Gaming.
O na may balita si mga gipang applyan. Wa mo ginanawag sa usa eh. Kung naablang gid ko kwarta, magnegosyo na lang gid ko laba. Ako ba mo? O yan, sigurado ka nga mo klik imong negosyo. Ako sigurado kayo. Sige. Ani na lang, nama ko'y natigom. Hatagan ti ka para makasugod na kasi mong negosyo. Tinood ka, love? Lagi. Pila may kinahanglan ni mo. $75,000? O, day. Kadakuan na, oy, Mara. Okay na na, uy. At least samtang sa'yo pa, na namin nasugdan nga negosyo ni Rowell. Basi mo click di ay. Sigurado na mong future. Onya, sigurado da ka nga kamo naging hangtod sa hangtod. Ngano? Ilan na mo katuig ni Rowell, be? Nag-propose na siya ni mo. Para imo ni love. Sing-sing? Uri ng sakit. Oo. Pasensya ha nga. Di na dako og kantidad. Stainless na. Nag-propose na ba ka na ko, love? Ay, di oy. Promise ring na na, love. Unya na ako mag-propose nimo kung na ko ika-afford o palit og nindot ka sing-sing. Sa pagkakaroon, kana lang sa, ha? Isip paghatag og assurance na ako nimo nga sigurado na ako nimo. Rowell? Nganong okay raman ni mo nga mantiniran lang ka ni Rowell, day. Kay Maura may gimakaya niya. O, nakasabot naman sad ko. Or, di lang gud ka niya ingon anak ka love, maong dili niya kayang mo gasto para nimo. Bisan pa og ni-click ang negosyo niyo. Ayaw pagsabihan na, day. Love ko ni Rowell. O sigurado ko, anak. Kaya, kung may pakita ko nimo nga video nimo nga binuang si Rowell nimo. Ha? Gisendan ko sa akong amiga na nagtrabaho sa usa ka bar. Nahibaw siya nga amiga ta og nakaila siya ni Rowell. Tanawa, kung unsay kibuhat sa buutan og pinangga nimong uyab. Ano? Si kisabak-sabak ka, babae? Gibuang ra kaniya, day. Hayop ka, Rowell. Maralong sa mga! Anong managbam ka? Sabi-sahan ako nimo! Sisa! Magpapangbuang pagit ka na ako, ha? Gibinuangan ako ni mo. May lain ka babae gisabak-sabak. Mara. Lingaw-lingaw raman itaon to, oy! Wala man Lingaw-lingaw! O niya ako, Rowell! Ang akong gibati, wala ni mo huna-huna, ha? O basig lingaw-lingaw na sa nang ibudirin ako! Mara! So, tingin ko tinuod. Giuyab ako ni mo kay mahal ko ni mo. O giuyab lang ko ni mo tuod kay makatagan ti kasi mo panginahanglan. Mara! Sakit kayo, Rowell. Sakit kayo, magibuhat na ako. Gihatag na ko ang tanan ni mo. Gisuportaan ti kas na nabutang tungod kay mahal kayo, tika. Pero gibuwang na ko ni mo. Mara, paminawa sa ko! Pero kailangan ay papaminaw ni mo. Dili na ko. Napuso na rin na to. Di na, di ka pipigilan. Titiisin ko na. Sakit kaayo pa rin ako yung gibuhat. Tungkol kay gihatag na ako ang tanan niya. Pero gibinuangan na gihapon ko. Tinod ko din ang langkin nga, bisan unsa pa ninyo kamahal ang isa ka tao, pagbilin mo para sa inyong kaugalingon. Ug mao natunan nako. Sa pagkakaroon, naapa ko sa moving on nga stage. Pininalang ko to, ug daghang salamat sa pagtagat ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Mara nga taga Konsolasyon Cebu. Uban na sa awit ngayang gipangayo. Awit kadagalohan, tinatapos ko na. Darating din na ang lahat.
Ang mga kaagi gibata na doha sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga igala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon. Handumanan sa kaawit Carol RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpapila.